Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala, nila nga itong tulumanon sa kahanginan. C-on-A, Cathy Kisses on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubus nga alaga, Reverendo Padre, Edwin Academia Academy. Adlaw karon nga Sabado, pit sa 15 na kinamihigala sa bulan sa Agosto. Oy, kumusta naman ng mahigala, no? Wala ba mo ubahan din taon din, ha, no? Kaya sige ramang gaulan ulan. Luoy kayong taga Manila, mahigala, no? Sige silang giulanan dito, no? Kita po diri, luoy po ta kayo kay bali pong inita. No? Naamang ko ginagmay pong patulo trabaho mahigala. Perte ko din tawag inita, luoy punta. Sila po dito, perte pong luya, kay perte pong ulan. Well, anyway, ang Ginoo rin mag-igo. No? Kamaw na taon sa na to. Kung panalitan og init kayo, kayo magpayong. No? So, kuan lang ta. Don't let us use whatever gifts or knowledge kagihatag ka nato sa Ginoo. Okay, no? Yan, kumusta naman po mo din ha, no? Mga kabataan tanan, no? Nanghinaot ta nga ana kitang tanan sa Kapiskay Panglawas. Ako din kumusta ho ng ako mga kaubang pare mahigala sa Diocese of Dumaguete. Labi na gayon din ha sa Sikihor, no? Din ha sa may dire akong mga classmate mahigala si Padre Ubing, si Father kining Dami Hirames sa San Juan Sikihor, ug masog akong classmate nga ni-retire na yun in town, no? Si Padre Tonton Arnaiz. Sige lang ta. Sige lang brother, kay mo ang panawagan ko man brother. Sige lang brother, no? Saon man gyud nga kitang tanan mo abot man gyud ang mga panahon na. No? Dili lamang nato kung anon kanabitan natong tagaan ug daotang kahulugan. Ang atong pag-retire wala na nagpasabot nga wala na tay kalaki na paghihapon tay kalaki ani, no? Ako pagyan tay mahimo sa simbahan Katoliko. Okay, arita mahingalan sa ato nga CPCP News, balitang simbahan ni ining kamuntuhon. Welcome walk alang sa mga bagong estudyante sa UST or University of Santo Tomas or mga freshmen nakapahigayon gyud gipahigayon ni antong nakalabay nga adlaw, no? Welcome walk alang sa school year 2026. Adunay 10,000 ka mga bagong estudyante ang naka-apil sa mga kalihukan agi og pagsugod sa ilang pagtuon sa nasangpit nga universidad o gitawag na sila karon og mga Thomasians. Balita mga higala gikan sa Vatican, Pope Francis nagpadala og financial aid to the areas of Colombia hit by earthquake, no? Sa ato pa nakapadala gyud mga higala og humanitarian aid ang atuag kini talahuron nga Santo Papa dito sa Colombia. Ayan, no? So padayon ta mga higala mo kadto mga higala mga balitang simbahanon ni ining kamudtuhon ug ari kita mga higala sa atong kapistahan karong adlaw. Of course, ang atong patron saint karon mao ang atong mahal nga Birhen. Karong adlaw gisaulog manato ang fiesta sa Asunsyon, the Solemnity of the Assumption of Mary. No, matud pa ni atong tuig 1950 pitsa 1 sa Nobyembre si Pope Pius XII matud pa formal nga gideklara ang dugma kabahin sa pagpasaka sa atong mahal nga Birhen Maria lawas ug kalag ug giing gitawag kini og the Feast of the Assumption of Mary Body and Soul. Apan sa wala pa ang maong formal nga deklarasyon, ikaunom na century pa lang doon gidawat na og gipalambo ang maong pagtulunan, no? Sa ato pa wala pa gani na formal nga gideklara, aduna na pipila nga mga aduna na ubay-ubay na sa mga Katoliko ang nagdebosyon na o mituo nga ang atong mahal nga Birhen formal gyud nga misaka, no? Paingon sa langit lawas o kalag. Saan to pa wala makaagi og pagkadugta ang lawas atong mahal nga Birhen dito sa halupnganan, no? Kaya matud palagi sa gipadayag kapitulo 12 unya nagpakita ang usa ka dakong tilimadon dito sa langit. May usa ka babae nga nagbistig adlaw nga nagtunog sa bulan o gikoronahan, no, og mga bituon. Adunay pipila nga moingon nga ang maong babae nagsimbolo sa nasod sa Israel.
apan adunay gitanaw ang mahal nga birhen nga mao ang embodiment of the people of God. Kung sa Binisaya pa na sa kinaiya sa mahal nga birhen, ang hingpit niya kinaiya sa tinuod nga katawhan sa Dios. Busa gilaw sa mga mahal nga birhen nga atuan na sa langit. Ug matud pa human siya na banhaw, sama kang Kristo, si Kristo na agi og kamatayon, no? Pa gibayaw sa langit ang mahal nga birhen usab nalambigit ug nahiusa sa iyang misteryo sa iyang anak. Sama kang Hesus musa kausab siya sa langit lawas ug kalag. Sa pa ang assumption of Mary, ang giusab og sumpay, ang giusab og matud pa pag sunod sa kinaiya sa iyang anak nga misaka sa langit lawas ug kalag, maupo na atong Mama Mary. Munang karong adlaw gisaulog nato ang kapistahan sa Asunsyon, Birhen de la Asunsyon, no? Ang pagsaka sa atong mahal nga birhen dito sa langit. Okay, no? So kadayon ta mga igala, ari na ta sa ato ang topic. Sa ganito yung atong topic o the relevance of the Catholic Church in the modern world. So karon kagahapon mga higala atong gidiscuss ang offering timeless moral frameworks. Sa ato pa relevant gyud kaayo gihapon ang atong simbahan Katoliko tungod kay walay giilang panahon ang pagtulunan nga gitudlo sa ato ang simbahan Katoliko. No, walay giilang panahon, timeless moral frameworks, no? Pinaagi sa skriptura, pinaagi sa sagradong tradisyon, o gingamano sa pinaagi sa pagtulunan sa talong Santo Papa sa mga kardinales o mga kaobispuhan o mga kaparian. Gitawag kini og magisterium. Karong adlaw aring ato pong tan-awon ang ulain nga kanang gitawag natong relevance sa simbahan Katoliko sa bagong kalibutan. O kining gitawag og mga humanitarian aid, no? Sigon sa atong nasabtan mga higala, ang atong simbahan Katoliko, no, uban gyud sa katawhan sa Dios. So, manang gitawag natong ang kalipay sa mga tao, no, kalipay usab. The grief, the joy and the sorrows of the people of God is also the grief and sorrows of the Catholic Church, no? So muna nga automatic yun na, no, gani mag-uhay pa lang ang atong talahorong Santo Papa mipadala no og humanitarian aid didto sa kining nasod sa Colombia tungod sa nahitabo lagi nga kuan kanabi taong dako kayong tahilya no sa kalinog ang miigo dito. Sa ato pa very relevant yun ang Catholic Church gani automatic gyud na mahingalan no basta do na gani dagko kayo nga mga kuan ba dagko kayo nga mga kalamidad automatic gyud na ang simbahan Katoliko muawhang ginadayon ang talahorong mga kaobispuhan nga maghimo gidayon magkolekta gidayon ta mangalap gidayon ta og hinabang aron atong ikapadalag gid gilayon ngadto sa mga lugar nga nagkinahanglan niini. Mo kanay usa sa mga relevance sa Catholic Church mo action dili lamang ingon nga magampo lamang kundi mo action gyud no mo na siya ikaduha nga relevance sa Catholic Church nga magpakabana gyud gilayon sa kalisdanan mo na yun, the grief and the joys, the grief and the sorrows pag-aambitan gina sa Katolikong simbahan. Ingon yan, no? So uban nga mga relihiyon naghimo man pud gihapon pero kitang mga Katoliko gihimo gina nato nga parte sa ato ang kanang dili ginaingon nga kuan parte gina sa ato ang matud pa katungtanan ang pagtinabangay ana no pero mga insik man nakabantay mo sa mga insik, mga higala nga lambo kay ilang negosyo diri sa Pilipinas kay magtinabangay man sila, no? Kalagmitan Diyos insik, tabangan yung isig ka insik rapon. Ingon ana putang mga Katoliko, magtinabangay putang mga Katoliko. Klaro? So na no, so gani katong panahon ba nga kwan? Katubang kining Udet, ako may kora paroko ato sa una sa Ayungod. The day after mahigala, niabot gidayon no naningkamot gidayon ang diocese pagpadala gidayon og mga humanitarian aid ngadto sa kining Ayungon. Grabe gito daghang kayo nya ako pod action po dayon gyud ko
gidala gyud po nako dayon dito sa mga kanang gitawag nato hard hit areas, no? Ako gyud dayon gidala pod, no? Kay ingon ana man na ang natura or nature sa Catholic Church as a church in the modern world. Ingon ana, no? Katong panahon nga dunay pandemic, automatic yun gihapon ang Katolikong simbahan mga higala, no? Katong dili man na yung pag-unsa katong mga lugar nga nahitabo katubang gipang isolate ay automatic gyud ayon punta tabang punta dahil mura pug katubang mura bag kanang sa radyo ba action agad, ingon ni ana. And that of course is the unsa man, that is the nature of the Catholic Church, ingon ni ana, no? O ya lain nga kining gitawag nato og kinaiya sa Catholic Church, sa Katolikong simbahan nga nahaong gyud bisan kanusa kini yung countercultural, kini bitang refuge against secularism. So kini bitang gitawag nato og kana bang unsa man ning secularism, kana bang mura ba og kini bang mga lifestyle ba nga medyo ba non-religious, kana bitang mga lifestyle ba kini bitang gitawag nato og pagtulunan ba nga mura og nagsalikway na sa pagtulunan nga kana bitang Diyos doon. So wala gitawag nato non-religious values, usa gyud na sa gikuan gidayon, igon gidayon sa Katolikong simbahan. Kinahanglan man mura man og sa kuan pa na sagbot ba, murag sagbot nga angay gyud nato dayon nga kanang angay nato nga puuhon ano nya mo kana munang usahay ang simbahan Katoliko ba usahay misinterpret nga muna kuan ba kana bang nanginlabot sa mga kalihukan sa society. Muna kay kanuan ang atong gitanaw ni ana katubitaw mga non-religious values, no? Kana bitaw non-religious values nga diin adunay kalambigitan sa pag-usub sa hunahuna sa tao nga mahimo na nga materialismo. Mura bag ang kana bitaw mga ang imong worth kung wala kay ang imo habang klase sa pagkatao mag-agad kung unsay imuhang nabatunan, no? Sa ato pa mag-agad sa imuhang self-worth ana, no? Kung wala kay makabtangan, wala kay trabaho, wala kay maayo nga panginabuhi, wala kay kalaki, mawala ang imong dignidad. And it is a non-religious values. Kaya kinahanglan kita sa ato ang pagtulon ang Katoliko, whether dato ka o mapobre, na kay trabaho wala, you still have the dignity as a person being a creation of God. Muna siya gitawag natong counters cultural refuge against secularism. No, nga kitang sa simbahan Katoliko wala gitana. Ang atong gitanaw nga all men are created equal. All men have the dignity as a human person. Tanan no? Unya mag-agad na mga higala kung unsang klase nga sitwasyon. So, para sa pananglit ni atong anti-Semitism sa German, mga German nga ilaha nga gigukod ang mga kuan, gigukod ang kining gitawag nato og mga Hudiyo. Mura bang ilang gihimo bitaw nga mura ba og sa kuan pa na kana bitong salot sa lipunan, mura ba og sa manang salot sa lipunan, mura ba og something makadaot sa katilingban. Usab gid pod gito nga daghan kung kay mga pare ito nga nangamatay kay ngano man sa wayon man gina nato mahimo man gid og mga counter kanang cultural pronouncement against secularism. Kanang secularism kana bang murag mauna ba gipanghuna-una sa mga tao ba, murag na accepted idea na ba nga ingon ana, no? Panalitan na usa panalitan kana yung moingon ba nga dili na ron panahon ni Kristo, panahon na ron sa mga alisto, no? Delikado na siya,
delikado na sa muna nga ang simbahang Katoliko kanunay naglihok against ana. Muna gitawag na tong counter cultural cultural activities, no, against secularism. Ana no, muna sa muna niya nga diha tadapit nakuan kana bitaw munay usag yun nga nahimo tang relevant. Muna dagkam bitaw kay kabandagan mga kaparian may gala nga usahay ingno na laman nga nanghilabot na ta sa mga government affairs, no, panalitan katong kabahin sa death penalty ana no, katong kabahin sa kinibitang same-sex marriage, kabahin sa family planning. Daghan naman yung kayong kuan ana mura bag nituo na gyud yan ang secularism na siya. So muna nga isip usa ka simbahan nga nahaom gayud kanunay sa kapanahunan ato ginang gisaway. Abi no, balik-balikan na to na og mga adlaw hingala ha og mga adlaw Domingo humanon Lunes, karong Lunes pohon. Pizza 17. Daghang salamat og sa ngalan sa itong talahorong obispo Bishop Polito B. Cortez, station manager si Father Ramaata. Ako lang gyapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia ka manamilit usab ka ninyo ug manalangin ka nato ang Dios nga makagawos tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.